Mga buhatan sa Department of Justice dili mo kuyog og balhin ngadto sa Quimonda Building. Ilang gipahibaw ang gobernador nga interesado sila nga magpabilin sa Palace of Justice. King Perez, Suginlimi. Nipadayag ang mga kadagkuan sa mga buhatan sa Department of Justice nga magpabilin sa Capitol Compound. Ang mga buhatan sa Provincial Prosecutor, Cebu Prosecutor ug Public Attorney's Office wa miuban sa pagbalhin sa mga sala sa korte didto sa Quimonda Building. Matod ni Cebu City Assistant Prosecutor Aida Sanchez, gipahibalo nilang daan ng gobernador silang tinguha nga magpabilin sa Palace of Justice sa higayon nga maangkon kini og balik sa Kapitolyo. Then maybe we can ask the department also for budget to repair the upper floors for the other attached agencies. Dugay nang ipadayag ni Davide ang planong pag-takeover sa naguba nga Palace of Justice Building tungod kay wa pay klaro ang Korte Suprema kung unsay himuon niini. Wapay final. Nagplano si Governor Davide nga makiginabi kang Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno ug Department of Justice Head Laila De Lima aron masabutan kung unsay himuon sa Palace of Justice. King Perez, News 5. Mga ginikanan ug mga tinunan nga migraduar sa Talisay City College niadtong niaging semana di naggustong mo paso og usab. Apan Mayor JVR mingon nga way pugsanay ang maong ikaduhang graduation ceremony. Chinky Bargio, Suginlimi. Kini ang text message nga matod pa gipakatap sa kampo ni Richelle Bacaltos, ang acting president sa Talisay City College nga nag-awhag sa mga ginikanan sa pagpahigayon og protesta batok sa laing hugna sa graduation sa Talisay City College nga ipahigayon karong hapon. Natinga si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes sa maong lakang sanglit siya mismo giingong miila sa graduation ni adtong Marso 26 isip usa ka dakong kalihukan ug wa matod pa siya nakita nga problema niini. Actually, dili na mga angay sila nga mag-ingon ana o kisa kay gasugo nila nga muhasol gyud sila nga katong 26 ako naman tong gigrant wa naman tay problema. O kisa kay gasugo yun nila nga mubig gyud sila masugot wa man tay effect sa ilaha kung nagkapaso na sila. Sa telephone interview kang Richelle Bacaltos iyang gihimakak nga wa siya'y kalambigitan sa text messages ug miklaro nga mismong mga ginikanan mo'y midangot kaniya tungod sa kahasol. Usa sa nahasol sa taho si Manang Pearly. Kay umanagod atong March 26 unya na karon manunanam po another kanang karong 31 na po graduation nga ang mga bata ba mura bitag og sa bula pa ni sila ba mura gipasapasa niya. Gitino ni Mayor JVR nga di pugsanay ang maong graduation ug abli kini sa mga graduates nga buot mo salmot. Oy, unay pugos. Ang mo aten. Ang dili, ang medyo may madudag to sa 26 nga para maniguro sila gud ari sa 31. Di pa may mupugong nila. Si Krishna nga migraduar sa BS in Special Education di naganahang mopaso sa ikaduhang higayon. Sa akong side, ma'am, kanang di na dyan kumusungkot nga na-ilang graduation kay declare naman dyan na sa SED, sa BOT, as well as the mayor, nga muna naman dyan official ang 26, so nganong na po may ilang graduation. Jinky Bargio, News 5. Ikaduhang graduation sa Talisay City College natigayon gyud sa Talisay City Hall. Ano ang live report ni kapatid Ryan Sorote? Yes, okay, Mr. Alca, alas 5, pero hapon nagsugod ang ikaduhang graduation sa Talisay City College DDS po sa Tabalang Kain sa Talisay City Hall sa Dipangutuhan Mr. Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes o sa iyong tinagdungan si Dr. Paulo sa Cabinet Pendiman. Ikaduhan na siya ng graduation ng man sa unang graduation na itong Marso 26 naging pangaluhan ni Richelle Bacaltos isip acting na president. Yun na sa mga kalihukan ang pag-confirm o paghahatag ng doctorate degree Dr. Ito ni Mayor Johnny V. De Los Reyes, Deacon sa Northwestern Christian University, because of all that naging-hatag ni Dr. Howard Sarkela. Di mo ang seremonya sa Tunita aron na-confer o ma-declare usab na graduate ni Mayor Johnny V. De Los Reyes ang Tunita sa PCC College. Sa dugay karon na gideklara nga graduates. Kung ni Mayor De Los Reyes na mag-graduates ang mga tinunan kung sino mag-graduates sa PCC. Sa pagkakaroon, gamay na lang nagsugod na ang pagpanghatag sa diploma din sa ako.
at natural sa kakinahanglan na doctorate degree. Si Mayor Johnny V. De Los Reyes, una niya mga makonfirm kining mga graduates. Sa 400 na mga graduates na kaagaran sa Daghang salamat Ryan Saruti, samtang mitingog na ang mga tinunan og ilang gidikanan sa gingong pagsamok-samok ni Dr. Paulos Cañete sa Talisay City College. Nasaransab nga hangtod karon wa pa masilduhi ang ubang kawani sa maong tunghaan. Jinky Bargio, Sugin Limi. Sulob ang kuwa nga t-shirts, nagtapok doon sa Talisay City College ang mga tinunan, mga ginikanan ug faculty sa maong tunghaan, agig pagprotesta sa giingong pag-apil-apil ni Dr. Paulos Cañete sa mga kalihukan sa TCC ug sa hinay nga aksyon sa ilang mayor. Pipila ka mga faculty ang nireklamo nga wa makadawat sa ilang binuwan nga suhulan. Usa si Lulet Zafra nga 3 ka buwan na nga wa masweldohi mao nga nangusog siya nga makuha ang bayad sa iyang gihaguan. Niingon ang mayor, makasweldoan mi niya from January to February. Basta, we have to sign a contract nga mo end ni February. Wala man minisugot, ma'am. Kay, in contrary man na sa appointment na mo sa Board of Justice. Ang among sa Board of Justice, ang appointment na mo is until May 2014. Si Helmer nagtuo nga ang wa nila pagdawat og sweldo dunay kalabutan sa pag-apil ni Cañete sa mga kalihukan sa tunghaan. Wala mi submit a grade sheet kay number 1, we don't recognize him as our leader, and number 2, he's never recognized Commission on Higher Education and the Board of Trustees. So that's why we will only listen to the proper authorities, and that is not him. Kung si Mayor Johnny V. De Los Reyes ang pasultihon, andam na ang ilang sweldo nga kutubuan sa Pebrero. Ma'am, ako mo pirma na ko. Sila dili mo pirma kay kuno ano hunungon sila kutog Pebrero. Magbuot dahil mo, kung wala man tayo kontrato daan kutog Mayo. Oh, inyo naman to kay kuno mo sa BOT. BOT pero mananghit mo sa City Hall, kaya City Hall mo sweldo ninyo. Nabalaka kining incoming 4th-year student nga basin og mahisama ang ilang sitwasyon sa Mandawi City College. Dili mi ganahan nga inig kami na sa among time 4th year na mi kanang duha ka buok among presidente niya mag-ilog pa jud kaya i-create ana nga environment sa among eskwelahan dili siya conducive para sa amo ang pagtuon. Nanganti ang ubang magtutudlo og tinunan nga muhawa sa TCC kundi marisolbar ang issue. Jinky Bargio, News 5. Karong alas 7 sa gabi na ang pilot episode sa bagong primetime show sa kapatid network Becky Boxer. Gibidahan kini ni Alwin Oitinco uban silang Vane Abrenica, Joris Gamboa, Janita Paner, Christian Vasquez, Candy Pangilinan, Onyok Velasco ug John Regala. Magsentro ang sugilanon sa mga programa sa pagbalik sa garbo sa pamilya pinaagi sa matang sa boxing. Lakit na ang pagkabot sa pangandoy taliwa sa issue sa sexual preference sa main character. Ni adtong Biyernes gipahigayon ang internal launching sa maong programa, diin nakahigayon ang mga empleyado sa TV5 nga makakita sa first 2 episodes niini. Giangkon sa bida sa Becky Boxer nga naglisod siya sa iyang role labi na sa mga dance steps. Nagtitrain ako ng boxing 3 months ago na ako nag-start. So ngayon, yung pulso ko, pang boxing, tapos bigla akong magkagana, di ba? So ang hirap. Nagmalampuson ang 11 concert sa rising star nga si Monica Sakay ni atong Sabado diin iya kining gihalad alang sa mga bag-ong graduates. Gipahigayon kini sa Slavado Resto Bar nga nahimutang sa Dakbayan sa Mandawi ni atong Sabado. Gawa sa mga kanta sa iyang album nga Seasons of Love, giawit sab ni Monica ang pipila ka mga sikat nga kanta karon. Gisaulog sab ni atong Sabado sa gabi ang Earth Hour 2014. Tinguha sa maong tinuig nga kalihukan nga maminusan ang paggamit sa mga konsumidor sa kuryente sud sa usa ka oras. Ang maong simbolik nga kalihukan gihimo sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan isip pagpadayag sa suporta sa pagmenos og carbon emissions. Naguna sa pagpalong sa ilang mga suga mao ang malls diin ilang tinguha nga maminusan og 50% ang ilang power consumption.
Dili angay ikawaw sa mga Subuanon nga dunay mga nahitabang cyberpornography o human trafficking dinhi sa Subo. Kini ang gipabot nga mensahe ni DSWD Secretary Dinky Soliman atol sa closing ceremony sa kasaulugan sa Women's Month sa probinsya sa Subo. Leslie Caminada Vistil, Suginlini. Hindi dapat ikahiya na lumalabas dito sa Cebu na merong cyber pornography. Dapat gipadayag ni DSWD Secretary Dinky Soliman nga di angay mauwaw ang mga Subuanon sa mga binuhatan tungod kay inanay naman kining napakgang. Si Soliman mao'y usa sa mga dinapit ato sa closing ceremony sa kasaulugan sa Women's Month sa lalawigan sa Subo. Diin gipasidunggan ang mga LGUs, kapulisan ug NBI silang nahimo batok sa cyber pornography ug human trafficking. Ko dapat nga maging proud ang Cebu na kayo ay nangunguna sa pagsugpo ng cyber pornography at cybercrime na inaabuso ang ating mga bata, babae at lalaki. At usab sa mong kalihukan, gipahibaw ni Vice Governor Agnes Magpale nga dunay tukurong center ang Philippine Women's Commission uban ang DSWD. Padayon pa silang nangita og budget alang sa katukuran ini ug giplano na ang mahimong itsura sa mong center. Ang kapitulyo mo imuhatag og luna alang sa mong buhatan. Din ilang gitinguha nga karong tuiga ilan ang mapahigayon ang groundbreaking sa mong proyekto. Yung center ay magiging bahay ng mga na-rescue na mga bata, babae at lalaki para buuin nila ulit ang sarili nila matapos na makaranas ng karumal-dumal na paglampastangan sa sarili nila. Leslie Caminada Vistil, News 5. Ubaw kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Marso 31, 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga ilang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tugod kilabaw pa sa balita, Action!